Mga kauban karon ang atong stock nga atong istoryahon no ay ang Ballard Power System. So kumpanya ning gikan sa Canada nga involved siya sa electrification nga kusog ni sila kay tungod sa kanang mga kotse karon nga gadagan sa electricity no di na kinahanglan og gasolina. So muning kusog karon kay tungod pod sa uso na ang Tesla nga sakyanan. So EV market space ni siya, electric vehicle. So ang teknolohiya ani is muning kusog karon kay siyempre ang tao di na gusto mo ang mga tao kinahanglan na og electrification. So Ballard Power System na sila'y mga pamaagi nga ang electricity mahimo gikan sa fuel cell. Unsa man ang fuel cell? Ako nang istorya unya. Pero sa karon sa napalit ko ani nga stock na duol na mag-isa ka buo ko. Fractional share ang tawag. So more than 98% no, duol na mag one share. Akong return na ako'y balik nga 25%, so mukita ako og 2.74 pounds kung ang isa ka pound mudagan siya og mga 65 pesos. Sa ato pa 65 duha ka 65 120 130 plus katunga 130 kini mga 160 pesos akong kita ani. Estimate lang na. So kung ako na ning baligya, na kuan may na lang na kay 160, hulat-hulat lang pero monitor, di ba? So baligya na ako ni og 12. So 12.65 tanaw na to ha. So tanawa market price gani ni siya sa merkado to 0.9, so 0.9 lang sa ha. So 12.65 tanaw to. Yeah. Kana binlang yun ako na isa ka compound. Di niya kay murag mahal. So sa nato 12.63 gihapon so hinayon tana. Baligya siya. So may na lang makita ko. So tan-aw nato ni Ray ibaligya na nabaligya na. Wala naman din ni kuan sa ato pa nikita na ko ani. So tan-aw na to ha kung pila gid akong kita. So ako sa nang scroll sa ubos. So sa history niya sa akong mga transaction. So kini gid nga stock ako gining ka palit baligya. So kung tanaw nato so sa Pebrero ko nagsugod og palit ani nga stock. Palit baligya. So tanaw man nimo pagpalit nako, pagbaligya nako. Palit na pod, palit baligya. So mura na ang daga na ni nga kuan nga dula ani palit baligya ra gyud. Di ba? So kana lang. So pila na to ka minuto. So kung dili ko magstorya diri sa kini nga stock, so isa lang ka click mga 10 seconds human na dayon, di ba? So ana ra ang dula ani nga stock sa Ballard Power System. Nara di akong kita 2 pounds o 53. So 2 pounds worth siya 130 pesos katunga sa 120 sa 120 60. So nakita ko ganing mga 200 og 60 pesos ana. 200 og 60 pesos na dia. So okay na lang, di ba?